Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gihandom mga santos Carlos Luanga ug mga kaubanan nga mga martir. Inubanan sa ilang mga pangaliya ug mga pagampo, atong iapil ang atuang usab nga mga intensyon, ihalad nato sa Dios ang atong individual nga mga katuyuan, sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa kalinaw sa tibuok kalibutan, sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa kalag ni Lima Cortez, ug alang usab ni adtong mga tawo nga ato ang gipasaligan nga ato ang iampo. Mga igsuon, aron maandam kita nining santos nga misa, maghinulsul kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod lamang, inialaw, isalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na kung gipaaro, ipakanaw mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihimo ang dugo sa mga martir nga binhi sa mga Kristiyanos. Itugot nga mapuanguron nga ang uma sa imong simbahan nga gibisbisan sa dugo ni San Carlos ug sa iyang mga kauban mutambok kanunay aron makaanig daghang alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug ipadala aron magsangyaw sa gisaad ni kinabuhi, nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga ang atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabi, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo sa akong paghandom kanimo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya.
Gihatag niya kanato kining maong grasya, diha kang Kristo Jesus, sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manuluwas, nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon, ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios pagsangyaw sa maayong balita, ingon nga apostol, ug magtutudlo, ug nagantos ako tungod niini. Apan wala ko kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan, ug siguro ako nga siya ra ang makaamping sa iyang gipiyal kanako, hangtod ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Kanimo o Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo, Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo akong gitanaw ang akong mga mata. Kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa langit. Ania, ingon nga ang akong mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Kanimo, Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babay, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babay. Maingon usab ang atong mga mata, nagatanaw sa Ginoo nga atong Dios, hangtod nga maluoy siya kanato. Kanimo, Ginoo, akong gitanaw ang akong mga mata. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigod ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Simayaw ikaw o Ginoo. Unya may mga Sadusiyo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo miingon sila. Gisulat ni Moises kining balaura. Kun mamatay ang usa ka tawo ug magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa byuda aron sila manganak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki. Ang kamagulangan naminyo ug namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod nga asawa sa byuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mausab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon na minyo sa babay ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babay. Karon, sa adlaw nga banhawo na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, ug nasayod ba kamo nga ano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhawon na, mahisama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyoay ang mga lalaki ug ang mga babay. Dugang paniini,
Bahin sa mga patay nga banhawon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay digto na hisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Busa na sayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, adunay usa ka pangutana nga dugay na nga nagtandog sa kasing-kasing sa mga tao. Ug mao kini, unsa kaha ang mahitabo kanato human niining kinabuhia? Kung mga matay ta, asa ka tapadong? Sa langit, sa yuta, sa impyerno, o sa purgatorio, o sa Mars? Mga igsuon, alang sa daghan, ang kamatayon usa ka dakong misteryo. Usahay kini makahatag og kahadlok ug kabalaka tungod kay wala kita mahilbalo sa hingpit kung unsay naghulat kanato sa unahan. Apan isip mga Kristiyanos, dili kita magpabilin sa kahadlok o pagduha-duha. Ang atong paglaom nakagamot kang Hesukristo nga atong Ginoo, nga namatay ug nabanhaw ug nagsaad kanato sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, sa atong Ebanghelyo karong adlaw, gisulayan si Jesus sa mga Saduceo, pinaagi sa usa ka pangutana mahitungod sa pagkabanhaw. Kinsa man daining mga Saduceo? Sumala pa sa mga basahon, sumala pagyud sa ato ang Ebanghelyo karon, sila mao ang pipila sa mga leader sa relihiyon sa ilang panahon nga dili motuo sa pagkabanhaw sa mga patay o sa kinabuhi human sa kamatayon. Alang kanila, ang tinuod mao lamang ang ilang makita ug masinati dinhi sa kalibutan. Nabamoy pagtuo nga sama niini? Basig mga Saduceo pud kamo. Mo na mga igsuon, gitulid ni Jesus ang ilang mga sayop nga pagsabot. Iyang gipahinumduman sila og kita usab nga ang Dios dili Dios sa mga patay, kundi Dios sa mga buhi. Mga igsoon, usahay, aduna usab kitay gamay nga pagka-Saduceo. Diha sulod sa ato ang kinabuhi. Tinuod nga mutuo ta sa Dios, apan usahay, maglisod kita sa pagsalig sa iyang mga saad, ilabi na kung muabot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kung masakitan kita, kung adunay panagbangi sa pamilya, kung mapakyas ang atong mga plano, kung daw nga wala tubaga ang atong mga pag-ampo, o kung mamatyan kita og usak kaminahal sa kinabuhi, dali kitang mangutana sa ato ang kaugalingon ug mangutana usab ta ngadto sa Dios. Hain man ang Dios niining panahon na. Nganong gitugutan man niya kining mga kasakit? Nganong kinahanglan man kitang mag-antos? Mga igsuon, natural lamang nga mangutana kita. Apan usahay, gusto nato nga masabtan dayon ang tanan, pinaagi lamang sa atong tawhanon nga pagsabot o huna-huna. Apan ang pagtuo, mga igsuon, hinuon, nagdapit ka nato sa pagsalig,
Bisan pa kung dili nato makita ang tibuok larawan sa plano sa Dios. Hinumduman nato nga bisan unsa pa man ang atong giatubang, ang Ginoo wala gayud mo biya kanato. Kauban nato siya sa atong mga kasakit ug mga kalisdanan. Kung maluya kita, siya ang atong kusog. Kung maguol kita, siya ang atong kahupayan. Kung mawad-an kitag paglaom, siya ang nagabanhaw pag-usab sa atong kasing-kasing, pinaagi sa iyang gugma ug grasya. Ug maog usab kana ang atong hagit nga mga Kristiyanos. Kaunta sa tanang panahon sa atong kinabuhi, dili kita malimot nga aduna kitay Dios nga nag-uban kanato sa tanang panahon. Karong adlaw, atong gihandom usab si San Carlos Luanga ug ang iyang mga kauban nga mga martir. Nagpabilin silang matinud-anon kang Kristo, bisan pa sa hulga sa kamatayon. Misalig sila nga ang gugma sa Dios mas gamhanan pa kaysa kahadlok ug ang kinabuhi nga gisaad ni Kristo mas dako pa kaysa bisan unsang pag-antos ni ining kalibutana. Ang ilang ehemplo nagpahinumdom kanato nga ang tinuod nga pagtuo dili lamang alang sa hayahay nga mga panahon. Ang tinuod nga pagtuo makita diha sa pagpadayon sa pagsalig sa Dios bisan pa man sa kalisod ug sa atong mga pagsulay. Mao na mga maigsuon, gihagit kita karon nga dili nato tugutan nga ang kahadlok, ang atong mga kaguol ug mga pagduha-duha maoy magdumala sa atong kinabuhi. Hinunua, itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Saligi siya nga makatabang kanato gikan sa atong mga kapakyasan. Makaayo siya sa atong mga samad ug makahatag og bag-ong paglaom sa matag adlaw. Ang atong gikinahanglan, sikit kanunay sa Dios, sangpit kanunay sa Dios, ug uban siya kanunay sa imong mga desisyon, sa imong mga plano, ug diha sa tibuok nimong kinabuhi. Unang sa atong pagpadayon ining santos nga misa, atong hangyoon ang Ginoo nga lig-unon ang atong pagtuo ug dugangan ang atong pagsalig sa iyang mga saad. Ilabi na sa panahon nga ngit-ngit ug lisod ang atong mga maagian. Ug hinaot nga kanunay natong hinumduman ang pulong ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Nga siya dili Dios sa mga patay, kundili Dios sa mga buhi. And let us also never forget this, that joy is not the absence of problems, but the presence of God in the midst of our problems. Uban sa pagsalig, ato karong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. kami. Nga ang mga pangulo ug ang mga sakop sa simbahan magmatinud-anon sa ilang tawag sa pagkapropeta nga musaksi batok sa mga dili tawhanong mga krimen ug mga inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga dinhi sa atong matag-adlaw nga pagpuyo, madala nato ang kahayag sa paglaom ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangit-ngit ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit
kinasing-kasing nga mobuhat sa ilang mga buluhaton, tungod kay sila man mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos makadiskubre sa makaalim nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamo mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan tungod sa ilang pagkawala, tungod sa pagkabanhaw ni Jesus, magmalaumon ug mahupay diha sa ilang kagulaanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Dios among amahan, itugot ang among mga pag-ampo nga among gidalangan ha sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, o ngaglaong ako kini makapahimuot kanimo. Diutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasing klaseng. Diutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasing klaseng. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya siya ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tugsok niya santos sa simbahan. Naghalad kami kanimog mga gasa o Ginoo og nagaampo nga mapaubsanon nga sama nga imong gihatag sa mga santos nga martir ang pagpalabi sa pagpakamatay kaysa pagpakasala. Himua usab kami hinalad ang among kaugalingon alang kanimo lamang og mga lagad sa imong altar ingon nga mga maayong sulugoon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Carlos ug ang iyang mga kaubanan sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon ug kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahooman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi
Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ni San Carlos ug mga kaubanan ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa langit, Magdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
Pagpasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man nagingarian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon na atong ipakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Kordero sa Diyos na nagahatag sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Among gikalawat Ginoo ang Dios nung mga sakramento sa among paghandom sa kadaugan sa imong mga santos nga martir. Nangamuyo kami nga ang nakahatag kanilag kusog, pagpalabi sa mga kasakit, makahatag usab kanamo sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug paghigugma, taliwala sa mga pagsulay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.